Dalagon ang Dios na ining matahom na usab nga adlaw, mayong adlaw kanatong tanan akong mga hinigugmang igsoon sa Ginoo ug mga higala. Anya na usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magwauli ug anya na usab kita niining maanindot nga adlaw. Padayon kita magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan, ang Biblia. Praise God. Ug ang ato karon nga tun-an na usab mga kaigsuonan ko sa Ginoo ug mga higala, kini ang sulat dinhi sa Hebrehanon. Sa Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 12 paingon sa 29. Ang uluhan nini mga igsoon, pasidaan sa pagsalikway sa grasya sa Dios. Akong pagabasahon. Hebrehanon 12 bersikulo 12 paingon sa 29. Bersikulo 12. Busay isa ang inyong nahuyhoy nga mga kamot ug lig-ona ang inyong mahuyang nga mga tuhod ug himuang matul-id ang pag-aagian sa inyong matiil aron ang mga bakol dili malisa kundi mamaayo hinuon sila. Panglibasugi ang pakigdinaitay uban sa tanang tao ug ang pagkabinalaan nga kun wala kini walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Tan-awan ninyo nga walay bisan kinsa nga mapakyas sa pagkab-ot sa grasya sa Dios nga walay gamot sa kapaitan nga mugitib ug magahimong kasamok ug tungod niini ang daghan mahitakdan sa kahugaw nga walay bisan kinsa nga makihilawason o magmadili espirituhanon ingon kang isaw kinsang katungod sa pagkapanganay iyang gibayloan og usa ka pagkaon. Kay kamo nasayod nga sa kapuliay sa gitinguha na niya ang pagpanunod sa panalangin, siya gisalikway kay siya wala na makakaplag og higayon sa paghinulsol. Bisan pa nga gipangita unta niya kini nga inubanan sa paghilak. Kay kamo wala man nagpakaduol sa butang nga sarang matukbil sa nagsilaog nga kalayo ug sa kangitngit ug sa kangiob ug sa bagyo ug sa huyop sa trumpeta ug sa tingog kinsang mga pulong nakapaagda sa mga nanagpatalinghog sa pagpangamuyo nga unta dili sila sultihan pa og daghang mga pulong dugang mga pulong kay sila dili makaantos sa sugo nga gihatag nga nag-ingon kun bisan pa gani ang usa ka mananap nga makatukbil sa bukid kini kinahanglan pagabatuon hangtod mamatay. Sa pagkatinuod hilabihan ka makalilisang sa talan-awon nga tungod niana si Moses nakaingon ako nagakurog sa kalisang. Apan kamo na nagpakaduol na ngadto sa bukid sa Sion ug sa lungsod sa Dios nga buhi sa langitnon nga Jerusalem ug sa dili maisip nga mga manulunda nga nagtigom sa pagsadya ug sa katilingban sa mga panganay kinsang mga ngalan naisulat sa talaan dito sa langit ug sa usa ka maghuhukom nga mao ang Dios sa tanan ug ngadto sa mga espiritu sa mga taong matarong nga nangahimong hingpit. Ug kang Hesus ang tigpatalwala sa usa ka bag-ong pakigsaad ug sa sinabli nga dugo nga nagasulti labi pa ka maayong pulong kaysa dugo ni Abel. Tan-awa nga dili ninyo igasalikway siya nga mao ang nagsulti kay kun wala man gani sila managpakaikyas nga misalikway kaniya nga pahamatngon kanila dinhi sa yuta, labi pang dili kita makaikyas kung kita magasalikoy kaniya nga nagapahamatngon kanato gikan sa langit. Ang iyang tingog kaniadto mitay og siyuta, apan karon sa iyang saad nagaingon sa makausap pa usab. Pagkatay-ugyon ko dili lamang ang yuta, ra kun dili maingon man ang langit. Kini sultiya sa makausap pa usab nagpasabot nga pagakuhaon ang bisan unsa nga matay og ra ingon nga mga butang nga binuhat ra aron kadtong dili matay-og higapabilin. Busa magpasalamaton kita tungod sa atong pagpakadawat sa ginharian nga dili matarog ug tungod niana ihalad ta ngadto sa Dios ang makapahimuot nga pagsimba nga inubanan sa pagtahod ug pagkahadlok. Kay ang atong Dios mao'y usa ka kalayo nga nagaot-ot. Dalayon ng Dios iyang mga pulong. Praise God. Dinhi may igsoon nga higala sa atong gibasa dinhi sa sulat sa Hebrehanon
kini nag sulti o pagpasidaan mato pa ang atong uluhan ining atong pagtuon pasidaan sa pagsalikoy sa grasya sa Dios. Dinhi may igsoon ang mga pulong sa Dios nagisgot mahitungod sa grasya sa Dios, sa kaluoy o kaluwasan nga iya sa Dios nga gihatag sa iyang mga katawhan nga gitanyag sa matag usa kanatong tanan kitang mga katawhan. Praise God. Ako masaon pagbalik Hebrehanon 12 bersikulo 12. Busay isa ang inyong nahuyhoy nga mga kamot ug lig-una ang inyong mahuyang nga mga tuhod. Praise God. Ato pa din may igsoon nga busay isa ang inyong nahuyhoy nga mga kamot. Hallelujah. So sa atong kahimtang diya sa espirituhanon mga igsoon, kinahanglan nga sa kanunay padayon kita nga muisa may igsoon sa atong mga kamot espirituhanon nga kahimtang diya sa atong pagtuo mga igsoon. Ug matupa ulig una ang inyong mga mahuyang nga mga tuhod. So dinhi may igsoon kini nag-aghat nagdasig sa matag usa nga padayon kita may igsoon kupot padayon kita magabarug diya sa atong pagtuo sama sa pag-isa sa atong matupan na huyhoy nga mga kamot ug sa paglig-on sa atong mga mahuyang nga mga tuhod. Diya sa atong pagpangalagad sa Ginoo padayon ang atong mga pag-ampo uban sa pagbayaw sa atong mga kamot, no? Hallelujah. Ug kini ang tudlo ni Apostol Pablo nga labay na sa alang sa mga kalalakian nga kinahanglan na magaampo nga magabayaw sa mga kamot diha sa pagkabalaan. Praise God, hallelujah. So sa atong kahimtang usab dili man magigsoon nga literal nga kanunay kita isa magabayaw sa atong mga kamot apan kini magigsoon hatag og agi og simbolo nga sa atong pagtuo kinahanglan din nato tugutan maigsoon nga maluya kita maigsoon ato pasama sa mahuyhoy ang atong mga kamot nga dili na kini nato maisa, no? Adunay kaluya, no? Mao'y mudaog hinunua matupad dinhi uban sa ato nga padayon sa atong pagtuo sa mga kita kanunay bayaw nagaisa sa atong mga kamot diya sa Ginoo uban usab ang matupalig-una ang inyong mahuyang nga mga tuhod. So paglig-on usab sa atong mga tuhod diya sa atong paglakaw sa atong pagpangalagad, no? Kinahanglan nga kanunay lig-on baskog maigsoon ang atong mga tuhod maigsoon diya sa paglakaw sa pagtuo, paglakaw diya sa pagpamuhat sa bulahaton si Ginoo kauban sa atong paglig-on sa atong mga tuhod diya usab sa atong pag-ampo, no? Hallelujah. So gikinahanglan na igsoon, hallelujah, nga kanunay usab kita magmay ng puon, no? Nga naghulagway nga lig-on maigsoon ang atong mga tuhod diya sa pagluhod. Hallelujah. Diya sa atong padayon nga pagkinabuhi uban sa pagkamay ng puon diya sa atong pagtuo sa Dios. Bersikulo 13. Og himuang matul-id ang pag-aagian sa inyong mga tiil. Praise God, hallelujah. Aron ang mga bakol dili malisa kundi mamaayo hinuon sila. So kinahanglan nga atong himuon matupad din may igsoon nga matul-id ang atong pag-aagian. So kinahanglan kini may igsoon sambingay sa atong pagpangalagad nga kinahanglan anaa kita padayon may igsoon sa katul-id, no?
sa atong pagpangalagad makita kita magsuon nga matarong, no, dili hiwi, nga sa atong pag-aagian, sa atong pagpangalagad, diya sa atong pagtuo, magpakita migsuon nga anaa kita sa husto nga paglakaw, no, nga matulid ang atong paglakaw diya sa atong alagianan, sa atong pagpangalagad diya sa Ginoo, sa atong pagtuo. Mataba aron ang mga bakul dili malisa kun dili mamayo hinuon sila. Aron nga katong mga bakul magigsuon simbolo usab sa mga tawo nga bakul diya sa ilang kahimtang tungod kay anaa sila sa ilang pagkamakasasala. Matupad dili sila malisa, no, dili sila mapandol magigsuon kun dili mamaayo hinuon sila. Hinuo kini makahatag kanilang kaayuhan, makatabang kini kanila magigsuon sa diya nga makita nila nga kita naglakaw diya sa katulid, kitang mga katawhan sa Dios, kitang mga Kristohanon naglakaw diya sa husto nga pagkinabuhi, no, diya sa atong sa mga anaa kita sa paglakaw sa dalan, diya sa katulid nga ang atong pag-aagian magigsuon giagian sa atong mga tiil, asa kita nagalakaw diya sa atong pagtuo sa Ginoo, asa kita nagabarug padayon kita magigsuon nga anaa sa katulid, no, dili hiwi ang atong kinabuhi diya sa atong pagpangalagad, dili ba masaway, dili talamayon. Daghan karon magigsuon mga magtutuo, mga nagpatawag ng mga Kristohanon apan atong makita magigsuon ang ilang kinabuhi hiwi, no, dili tulid ang atong makita, inay madaig, masaway hinuon, adunay pagkasalawayon. So dili kini angayan, no, dili dapat magigsuon nga mo'y makita hinuo, kinahanglan makita nga matulid ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon, matarong, no, aron nga mahimong panalangin ngadto sa uban matupa aron katong mga bakul nga anaa sa sayop nga kahimtang sa kinabuhi, matudloan maigsuon ato pa dili sila malisa, dili sila padayon nga bikil, mahimo man kining bikil kanila, maingon dayon sila maigsuon nga balo-balo mga Kristohanon, balo-balo nga mga nagsimba kuno sa Ginoo, mao ra man gihapon. So dili makatabang kanila ang mao nila nga masaksiyan kung ang mga katawhan nga nagpatawag ng mga katawhan sa Dios dili matuluid ang kinabuhi maigsuon sa laktod, no. Kun dili maayo hinuon sila, mahimong mapanalanginan sila maigsuon, maayo sila sa ilang kahimtang makasasala, maayo sila maigsuon sa espirituhanon, sa di makakaplag usab sila maigsuon sa pagtuo, sa kaluwasan, no, sa grasya sa Dios, sa kaluoy sa Dios. Bersikulo 14, panabasugi ang pagkidinitay uban sa tanang tao ug ang pagkabinalaan nga kun wala kini wala bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. So panglimbasugan o paningkamutan nato maigsoon matupa ang pagkigdinitay, no, kitang mga katawan sa Dios dasig kita, gituluan kita maigsoon nga maningkamot kita maigsoon sa paghimo og pakigdait, no, nga aduna kitay kalinaw, no, sa tanang katawhan. Magpabiling kita maigsuon nga mahimo kita nga makigdaiton sa tanang mga tao, dili lamang sa mga matarong o sa mga maayo nga mga tao kundi bisan pa niadtong mga anaa pa maigsuon sa dili maayo nga kinabuhi, no, o sa mga tao nga sa laktod mga dautan, no, aduna kitay pakigdait kanila, aduna kitay kalinaw, no, dili kita maigsuon unsa ba mo maghimo og kasamok, supak maigsuon sa pakigdait, no, kasamok
So sa mga tao ngano ang maigsoon mahimo kita nga makigdaiton kanila. So ato sila nga usab nga iluhon no nga ato sila nga respetuhan ang tanang mga tao. Praise God, bisan pa dili sama kanato og pagtuo, dili sama kanato og baruganan o prinsipyo sa kinabuhi, kinahanglan migsoon adunay kitay pagigdait sa matag usa. Ug ang pagkabalaan, so gikinahanglan usab nato migsoon kanunay gyud ang pagkabalaan no. Ang pagkabalaan ginabuhat nato migsoon sa tanang panahon, tanang adlaw sa atong kinabuhi. Dili lamang kay kita mabalaan sa adlaw nga Domingo, adlaw nga Sabado, unsa pa ka nga adlaw nga kita moadto sa panagtigom o mosimba, kinahanglan nga migsoon sa tanang panahon, tanang gutlo, tanang oras sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga balaan kita migsoon diha sa atong pagkinabuhi nga matarong og Dios nun, paglakaw migsoon subay sa mga sugo sa Dios, sa mga pulong sa Dios. Kung wala kini, walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. So kung walay pagkabalaan, so ang mga balaan lamang migsoon maoy kaplag migsoon, makadangat gayud migsoon sa ginharian sa Dios no. Walay mga dili balaan migsoon nga mahiadto sa langit. So gikinahanglan migsoon kitang tanan nga mga katawhan, kita nga mga Kristiyanon, mga anak sa Dios, ang iglesia kinahanglan nga kanunay kita migsoon anaa diha sa kahimtang sa pagkabalaan migsoon diha sa atong pagtuo, sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Bersikulo 15, tan-awan ninyo nga walay bisan kinsa nga mapakyas sa pagkabut sa grasya sa Dios, nga walay gamot sa kapaitan, nga mugitib ug magahimong kasamok, nga tungod niini ang daghan mahitakdan sa kahugaw. Ato pa migsoon, tan-awan ninyo no nga walay bisan kinsa di nato tugutan migsoon nga adunay bisan kinsa nga mapakyas sa pagkabut sa grasya sa Dios. Dili nato itugot migsoon nga adunay tawo nga unta migsoon dili mahibalo madto pa nga mapakyas migsoon sa pagkabut sa grasya sa Dios. So ipahibalo nato ang tanang mga tawo migsoon sa kaluwasan nga ang kaluwasan gitanyag sa Dios migsoon sa tanang katawhan. Ang maayong balita migsoon mao ang gahom sa Dios sa pagluwas sa matag usa nga motuo. Usa gisugo kita sa Ginoo nga iwalin nato ang maayong balita sa tanang binuhat no, tanang katawhan. Ato pa sa Marcos 16:16, bersikulo gikan sa 15, isangyo nato ang maayong balita sa tanang binuhat ug mato pa ang motuo ug magpabautismo maluwas apan dili motuo paghuman sa silot. So anaa na sa tawo migsoon kung siya motuo ba o dili, bulahan nga siya maigsoon masangyawan mapaabot nato kanila maigsoon ang grasya sa Dios, ang kaluoy sa Dios, ang maayong balita nga gitanyag sa Dios nga kaluwasan sa matag usa nga motuo mudawat sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Kung nga walay gamot sa kapaitan nga mugitib og magahimog kasamok, nga tungod niini ang daghan mahitakdan sa kahugaw. So walay gamot sa kapaitan no, walay mahimong hinungdan nga adunay resulta ato pa kapaitan nga mugitib ug magahimong kasamok, nga mahimo hinuon nga kasamok, mahimong hinuong kagubot maigsoon ug mato pa nga tungod niini daghan ang mahitakdan sa kahugaw. So adunay mga tawo usab maigsoon nga inay sila maigsoon maghimo og matarong pinaagi maigsoon sa pagtabang sa uban, sa pagdasig kanila sa pagtuo sa Dios, pagdawat sa grasya sa Dios, sa kaluwasan sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Mahimo hinuon usab nga kapaitan tungod kay nagahimo sila kasamok no, pagpagubot maigsoon. Adunay mga tawo usab nga mga batok maigsoon sa natarong kini maigsoon ang mga
antikristo nga mga supak maigsoon sa kamatuoran, no? Nagasupak sa kamatuoran, nagasupak sa Dios. Ug kini maigsoon nagasupak sab sila sa tanang buhat nga matarong, no? Buhat nga gisugo sa Dios nga kinahanglan maigsoon ang tao mahibalo maigsoon sa kamatuoran. Apan kini usab sila maigsoon nagahimo og kasamok ug nagahimo pagpanggubot maigsoon ug mato pa daghan usab ang mahitakdan sa kahugaw. So daghan ang ilang madalahig maigsoon. Daghan ang ila usab nga malimbungan, no? Nga dili hinuon mahibalo sa kamatuoran tungod sa paghimo nila maigsoon og kasamok. Bersikulo 16 nga walay bisan kinsa nga makilawason kini maigsoon o magmadili espirituhanon ingon kang isaw kinsang katungod sa pagkapanganay iyang gibayloan og usa ka pagkaon. Dili maigsoon ato pa sa bersikulo 16 nga walay bisan kinsa nga makilawason, walay bisan kinsa nga tawo nga mahimo maigsoon nga makilawason maigsoon. Kini ba ang kining buhat nga makiliwason buhat kini maigsoon sa unod, no? Nga diin usahay ang usa ka tawo ang buhat nga unod mo imo daog kaniya maigsoon. Ug diha sa unod diha maigsoon maggahom usab ang sala, no? Sa buhat nga unod nun nga diin mao kini maigsoon ang mo patigbabaw nga iyang mabaylo maigsoon ang iyang kinabuhi nga espirituhanon. Mato pa maigsoon nga walay bisan kinsa nga makilawason nga magmadili espirituhanon. Praise God. So sa diha nga ang usa ka tawo magkinabuhi nga unodnon maigsoon. Kalibutanon magkinabuhi nga diha sa masal-anon nga kinabuhi malinapason o unsa ba maigsoon nga buhat nga ingon-ingon ining pagka makilawason buhat nga unodnon maigsoon mato pa supak kini maigsoon mato pa o magmadili espirituhanon. So ang buhat sa unod kasupak man gid sa buhat sa espiritu, no? Apan mato pa sila nga mga anak sa Dios sila nga ginamanduan sa espiritu. Ug ang buhat sa unod maigsoon mao ang mo sangpot lang maigsoon sa kamatayon mato pa dito sa Galacia maigsoon. Hallelujah. So ang katapusan maigsoon sa buhat sa unod kamatayon, no? Usa nga gikinahanglan mato pa o magmadili espirituhanon ingon kang isaw, no? Kinsang katungod sa pagkapanganay iyang gibayloan og usa ka pagkaon. Si isaw maigsoon nahimo siya nga panag-ignan nga siya ang panganay maigsoon. Inay unta nga siya ang magulang iyang gibayloan kang Jacob maigsoon ang iyang katungod sa pagka magulang o panganay gibayloan niya maigsoon og pagkaon. Sa diha nga gigutom siya maigsoon gikan sa iyang pagpangayam iyang nahiabtan ang iyang igsoon ang iyang manghod nga si Jacob nga adunay nagluto maigsoon og pagkaon o unsa ba adunay siya'y sama ba og linugaw ug unya maigsoon. Iya lamang si Esau maigsoon iya lamang sayon-sayon sa paghatag sa iyang katungod nga makakaon lamang siya maigsoon. Taliwala nga giingnan siya ni Jacob nga iya nga ihatag ang iyang pagkapanganay, no? Kang Jacob pinaagi ni adtong maong pagkaon. So gibaylo niya maigsoon. Mausab, no? Daghan ang mga magtotoo sa Ginoo. Mga katawan sa Dios nga tungod sa kalibutan maigsoon. Tungod sa mga material baka mga butang unsa ba maigsoon mga kailibgon sa butang dinhi sa kalibutan sama sa mga bisyo, sama sa mga bahandi
o unsa ba maigsuon nga mga temptasyon usahay maibaylo maigsuon sa mao nga mga tao ang ilang pagkapanganay, ang ilang kahimtang nga espirituhanon, ang ilang kinabuhi diha sa pagtuo, ibaylo nila maigsuon sa material nga mga butang, no? Sama sa mga kahilayan, kalipayan dinhi sa kalibutan, mga bisyo, bahandi unsa ba ka maigsuon. Hallelujah, ang mga butang nga ilang maibaylo niini. So, ato pa sa bersikulo 17, kay kamo nasayod nga sa kapulihay, sa gitinguha na niya ang pagpanunod sa panalangin, siya gisalikway, kay siya wala makaplag og gigiyon sa paghinursol. Bisan pa nga gipangita unta niya kini nga inubanan sa paghilak. Praise God. Si Esau maigsuon sa diha nga iya na kini nga gibaylo kang Jacob ang iyang pagkapanganay sa pagkaon, sa diha maigsuon nga ang ilang amahan na mao si Isaac maghatag na og panalangin unta kaniya tungod kay siya man ang panganay apan maigsuon wala na siya maigsuon makahimo sa pagdawat sa mao nga panalangin tungod kay kini maigsuon iya namang nabaylo. Mato pa dinhi kay kamo nasayod nga sa kapulihay sa kaulahian sa kapulihay sa gitinguha na niya ang pagpanunod sa panalangin siya gisalikway. So wala na siya maigsuon makadawat niini. Wala na niya maigsuon ma-claim no makuha ang mao nga panalangin. Mato pa dinhi kay siya wala makakaplag og gigiyon sa paghinursol. Wala siya maigsuon makahimo na og paghinursol pa. Bisan pa nga gipangita unta niya kini nga inubanan sa paghilak. So diha na maigsuon sa ulahi no. So, maingon usab niya na maigsuon usahay ang atong kahimtang o maingon niya na maigsuon ang mahimo nato nga kahimtang kung atong ibaylo maigsuon ang atong pagkahimo nga anak sa Dios sa mga butang dinhi sa kalibutan, sa mga kalipayan o sa mga buhat nga dili matarong nga mao'y mahimo nato nga kalaglagan unya maigsuon sa kaulahian sa diha nga kita pagahupon na sa Dios. Busa kinahanglan nato maigsuon ato nga hinumduman ang nasinati maigsuon ni Esau no nga wala na niya maigsuon mapanunod ang panalangin tungod kay iya naman nga kini gibaylo maigsuon sa pagkaon maigsuon ang iyang katungod sa pagkapanganay. Busa kung kita usab mga igsuon mga higala ang atong pagkapanganay, ang atong pagkahimong mga anak sa Dios, ang atong pagkakristiyanon kung atong ibaylo maigsuon sa mga material nga mga butang, ibaylo nato sa mga kahilayan, ibaylo nato sa mga bisyo, babae, unsa ba ka maigsuon nga atong ikabaylo niini buhat sa pagpakasala, malisod maigsuon kung sa kaulahian maigsuon dili na kita makakaplag pa, dili na kita baton pa og panahon sa paghinursol, makabag-o pa sa atong kinabuhi. Unsa ba ka mamatay kita maigsuon sa atong pagpakasala. So di na kita makahinulsol maigsuon. Kung dili na nato maigsuon madawat ang ato unta nga madawat nga espirituhanong panalangin gikan sa Dios nga atong kaluwasan nga atong batunan sa diha nga ato kini maigsuon isalikway ato nga ibaylo ang atong kinabuhi nga espirituhanon diha maigsuon sa buhat sa unod no. Hallelujah. Nga unod usab maigsuon buhat nga iyas kalibutan o buhat sa pagpakasala no. Bersikulo 18, kay kamo wala managpakaduol sa butang nga sarang matukbil sa nagasilaog nga kalayo ug sa kangitngit ug sa kangiyog ug sa bagyo ug sa huyop sa trompeta ug sa tingog sa kinsang mga pulong nakapaagda sa mga nagpatalingog sa pagpangamuyo nga unta. Dili na sila sultihan pa og dugang nga pulong. Bersikulo 20, kay sila dili makaantos sa sugo nga gihatag nga nag-ingon kung bisan pagani ang usa ka mananap nga makatukbil sa bukid kini giinhanglan pagabatuon hangtod mamatay. Sa pagkatinuod ilabihan ka makalilisang sa talan-awon nga tungod niana si Moses nakaingon,
ako nagakurog sa kalisang. So kini maigsoon ang nahitabo sa panahon ni Moses sa diha nga mga katawon sa Israel maigsoon. Niduol sila sa bukid maigsoon. Dito maigsoon sa Sinai diin nga ang Dios maigsoon nakigsulti kanila una ka Moses ug ilang nabati maigsoon ang labihan nga kalisang no? Tungod sa ilang nasaksihan maigsoon ang gahom sa Dios. Mato pa nakita nila maigsoon dito sa bukid nagsilaob ang kalayo. Ug unya nakadungog sila maigsoon og budyong sa trompeta. Huyop sa trompeta. Mamatod pa og sa tingog kinsang mga pulong nakapaagda sa nagpatalingog sa pagpangamuhi nga untang adili na sila sultihan og dugang pangapulong sa bersikulo 19. Hallelujah. So ug bisan pa si Moses sa bersikulo 21 sapagkat tinuod dilabihan ka makalilisang sa talan-awon nga tungod niya na si Moses nakaingon ako nagakurog sa kalisang. Sa diha maigsoon nga nasaksihan sa Dios ang himaya nasaksihan ni Moses ang himaya sa Dios. Mato pa hilabihan ang iyang kalisang maigsoon sa mga talan-awon nga iyang nakita maigsoon. Hallelujah. Nga diin nakapakurog maigsoon sa bukid ang tingog sa Dios. Hallelujah. Ug ang himaya sa Dios maigsoon nga diin ang bukid mato pa maigsoon ming aso. Hallelujah. So sama sa nagsilaob nga kalayo maigsoon ang himaya sa Dios nga atuas sa bukid sa diha maigsoon nga nitunga si Moses. Ug ang mga katawhan maigsoon nanghadlok ang mga katawhan sa Israel. So kita maigsoon diha sa espirituhanon, kita maigsoon mato pa nagkaduol ngadto sa bukid sa Sion, bersikulo 22. Apan kamo na nagpakaduol na ngadto sa bukid sa Sion. Hallelujah. Kini ang bukid sa Sion maigsoon mo ang lungsod sa Dios, no? Hallelujah. Mato pa ug sa lungsod sa Dios nga buhi sa langit noon nga Jerusalem. So mo kini ang langit noon nga Jerusalem maigsoon ang bukid sa Sion. Ug sa dili maisip nga mga manurunda nga nanagtigom sa pagsadya. So kita maigsoon ang mga katawhan sa Dios sa espirituhanon kahimtang maigsoon. Sa diha kita nga nakadangat na sa Dios, nakadawat kita maigsoon sa kaluwasan. Hallelujah. Kita ang iyang mga linuwas, kita ang mga Kristohanon, kita ang natawo pag-usab diha sa atong pagtuo, sa atong paginulsol, pagpabautismo sa ngalan sa atong Ginoong si Kristo, natawag kita maigsoon sa tubig ug sa diha nga nakadawat usab kita sa gasa nga Espiritu Santo, nadawat nato ang bautismo sa Espiritu Santo, natao usab kita maigsoon sa Espiritu. Ato pa si Ginoo sa 1:3 pingon sa city kinahanglan nga tawo magpakatawo po usab sa tubig ug sa Espiritu aron makakita siya o makasulod siya sa ginharian sa Dios. Kaya mato pa ang dili mataw sa pag-usab, dili makakita ni makasulod maigsoon sa ginharian sa Dios, sa ginharian sa langit. So kitang mga katawhan sa Dios maigsoon, kitang tinuod nga mga Kristohanon, kitang tinuod nga mga anak sa Dios, kitang tinuod nga gibalaan sa Dios, nagkinabuhi nga matarong, kita maigsoon mato pa nakaduol lang ngadto sa bukid sa Sion. Hallelujah. Mato pa sa lungsod sa Dios. Bersikulo 22. Bersikulo 23. Ug sa katilingban sa mga panganay kinsa ngalan na isulat sa talaan dito sa langit. So kauban kita maigsoon sa katilingban. Hallelujah. Sa mga panganay maigsoon, sa kahugpungan maigsoon, sa grupo. Hallelujah. Sa mga katawhan maigsoon nga iglesia sa Dios. Hallelujah. Umato pa sa mga panganay, no? Kauban kita sa mga panganay mato pa kinsang mga ngalan ni sulat sa talaan dito sa langit. Ug sa usa ka maghukom nga mao ang Dios sa tanan ngadto sa mga espiritu sa mga taong matarong nga nangahimong hingpit. So kauban kita maigsoon sa mga taong matarong umato pa nga nangahimong hingpit maigsoon. Hallelujah. Praise God. Bersikulo 24.
Og kang Hesus nga tigpataluwalaso sa kabag-ong pagigsaad ug sa sinabli nga dugo nga nagasulti pa sa labi pa ka maayong pulong kaysa dugo ni Abel. So dinhi gisgutan maigsoon ang atong Ginoong Hesus mato pa siya nahimong tigpataliwala sa kabag-ong pagigsaad. Hallelujah. So siya ang nahimong nagpataliwala maigsoon sa bagong pagigsaad sa Dios, no? Hallelujah. Kanato og sa Dios. Siya nahimo nato maigsoon nga tigpataliwala. Nahimo nato siya maigsoon nga manlalaban o abogado maigsoon. Siya atong mediator. Hallelujah. Pinaagi sa dugo iyang giula maigsoon. Hallelujah. Aron nga matubos kita maigsoon. Kita pagadawaton sa Dios nga iyang mga katawhan. Pinaagi sa paghalad sa pagpakamatay sa atong Ginoong Hesus sa pagula sa iyang dugo maigsoon aron mahinluan kita maigsoon, maugasan kita sa atong mga kasalanan. Praise God. Versikulo 25, tan-awa nga dili ninyo isalikway siya nga mao ang nagsulti ay kung wala man gani sila magpakaikyas nga misalikoy kaniya nga nagpahamaton kanila dinhi si yuta, labi pang dili kita makaikyas kung kita magasalikoy kaniya nga nagapahamaton kanato gikan sa langit. Praise God. Mo kinamigsoon. Mato pa tan-awa nga dili ninyo isalikoy siya nga mao nagsulti. So di nato isalikoy maigsoon ang Dios nga mao nagsulti maigsoon ang atong Ginoong Hesus. Kay kung wala man gani sila magpakaikyas nga misalikoy kaniya nga nagpahamaton kanila dinhi si yuta, sa panahon sa mga katawan sa Israel migsoon nga nisalikoy migsoon sa Dios sa iyang mga pulong, nisalikoy sa iyang mga sugo, wala gani sila migsoon nakaikyas, no? Sila gihukman sa Dios. Daghan ang nangamatay migsoon nga mga katawhan sa Israel tungod sa ilang pagsalikoy migsoon sa mga sugo sa Dios. Ato pa labi pang kita labi pang dili kita makaikyas kung kita magasalikoy kaniya nga nagpamatud kanato gikan sa langit. So kitang mga katawhan karon maigsoon, labi pa kita nga dili makaikyas maigsoon kung atong isalikoy maigsoon ang Dios. Isalikoy nato ang atong Ginoong Jesucristo nga atong mangluluwas, atong manunubos nga mo'y nagapahamatngon kanato nga gikan sa langit ang Dios gyud mismo, no? Versikulo 26, ang iyang tingog kaniadto gitay-og si yuta. Apan karon ang iyang saad nagaingon sa makausap-usap, pagkatay-ugon ko dili lamang ang yuta ra kundili maingon man ang langit. So mo kini maigsoon ang saad sa Dios. Kaniadto mato pa ang iyang pulong maigsoon. Sa diyang nagsulti ang Dios maigsoon, mitay-og ra kini maigsoon si yuta dito sa bukid maigsoon sa Sinai, no? Nga ang mga katawan sa Israel labihan ang ilang kalisang maigsoon. Sa diyang nga mikurog ang bukid maigsoon sa tingog sa Dios. Apan karon ang iyang saad maigsoon nga sa makausap pa, pagkatayugon ko dili lamang ang yuta ra maingon man ang langit. So ang langit gyud maigsoon mo ipaga tayugon maigsoon sa Dios. Mao kini ang bisan pa ang langit maigsoon mukurog unya maigsoon sa presensya sa Dios. Hallelujah. Sadya nga siya magpadayag na maigsoon. Hallelujah. Sa iyo niya nga paghukom sa mga katawhan. Versikulo 27, kining sultiya sa makausap-usap nagapasabot nga pagakuhaon ang bisan unsa nga matayog ra ingon ng mga butang nga binuhat ra aron kadtong dili matayog iga pabilin. Ato pa kining maong mga sultiya, kining maong mga pulong sa Dios maigsoon sa makausap-usap nagapasabot nagakahulugan maigsoon nga pagakuhaon ang bisan unsa nga matayog ra. So pagakuhaon ang tanan nga mga butang nga matayog, tanan nga mga butang nga material maigsoon, mga makita nga mga butang, no? Pati pa ni Apostol Pablo kaya ang mga butang nga makita ra adunay katapusan, apan ang mga butang nga dili makita mo walay katapusan maigsoon. Hallelujah. So ang ato pa dinhi sa kausab
nagapasabot nga pagkakwaon ang bisan unsa nga matay og ra. So tanang butang nga matay og ra, tanang butang nga material dinhi nga atong makita sa kalibutan may igsoon. Hallelujah. Tanang material no, bisan unsa man nga mga butang mawala may igsoon, matay og mahanaw. Hallelujah. Ingon nga mga butang nga binuhat ra tungod kay kini mga binuhat man lamang may igsoon. Hallelujah. Nga material gibuhat sa Dios. Dinhi sa kalibutan kining tanan mawala may igsoon. Ingon nga mga butang nga binuhat ra aron kadtong dili matay-og igapabilin. So ang dili lamang matay-og may igsoon ato ang mga butang nga gibuhat sa Dios nga espirituhanon, mga butang nga walay katapusan, mga butang nga dili makita may igsoon. Mao kana may igsoon ang dili matay-og ug mao kana ang igapabilin. So kauban kita may igsoon sa mga binuhat sa Dios nga magapabilin unya may igsoon. Hallelujah. Busa magpapasalamaton kita tungod sa atong pagpakadawat sa ginharian nga dili matarog. So praise God. Og tungod niana ihalad ta ngadto sa Dios ang makapahimuot ng pagsimba nga inubanan sa pagtahod o pagkahadlok. Mato pa magpasalamaton kita tungod sa atong pagkadawat sa ginharian nga dili matarog. So magpasalamat kita migsoon sa ginharian sa Dios nga diin gitagana kanato migsoon ug kita makadawat niining maong ginharian. Mato pa kining maong ginharian dili matarog. So dili mawala o dili maunsa maigsoon. Kining maong ginharian walay katapusan. So ginharian nga binuhat sa Dios maigsoon. Hallelujah. Dili binuhat sa tao. Praise God. Binuhat diha maigsoon sa espiritu, no? Binuhat nga espirituhanon. So binuhat nga dili material. Ug tungod niya na ihalad na ngadto sa Dios ang makapahimuot ng pagsimba. So ihalad nato maigsoon madto pa ngadto sa Dios ang atong pa makapahimuot ng pagsimba. Sa atong makapahimuot ng pagsimba kanunay di sa Ginoo sa atong kinabuhi, no? Ato pa ihalad nato sa Roma 12. Uno nga ihalad nato sa Dios ang atong espirituhanong pagsimba, ang halad nga buhi, no? Ang atong espirituhanon nga pagsimba. Ang atong kaugalingon, buhi nga halad ang atong kaugalingon. Mao kana maigsoon ang pagsimba sa Dios sa atong paghalad kaniya diya sa atong pagkinabuhi nga matarong, pagkinabuhi nga balaan, pagkinabuhi nga Dios ron. Praise God. Nga inubanan sa pagtahod ug pagkahadlok. Uban maigsoon sa atong pagkahadlok, pagtahod sa Dios. Diya maigsoon sa atong pagsimba kaniya maigsoon. Ug mato pa makapahimuot nga pagsimba kaniya. Versikulo 29 katapusan. Kaya ang atong Dios mao'y usa kakalayo nga nagaut-ut. Praise God. So mao kini maigsoon. Sa katapusan mato pa sulti nga ang atong Dios, ang atong Ginoo, ang atong Ginoong Dios maigsoon. Siya'y sama siya maigsoon sa kalayo nga nagaut-ut. Sama sa nahitabo karon maigsoon sa Amerika, sa Los Angeles, na diin maigsoon. Gisunog sa Dios ang mga dagko nga mga mansion maigsoon sa mga inila nga mga artista sa Hollywood diin sila maigsoon. Wala nay pag-ila sa Dios, no? Wala nay pagtahod sa Dios. Sa ilang gihimo maigsoon nga adunay gihimo nila nga awarding diin nga ilang gi panamas-tamasan, ilang gi himo nga kataw-anan ang Dios maigsoon. Sila naghimo og pagbugal-bugal sa Dios nga sa ilang gihimo nga awarding maigsoon. Sa pipila ka oras wala gyud sila maigsoon, walay ni usaman ka artista o sa katawo maigsoon sa maong awarding ang nagpasidungog sa Dios, naghimaya sa Dios maigsoon sa mga butang nga ilang nakab-ot.
sa mga kalampusan nga ilang nasinati maigsoon. Nga diin sila maigsoon anaa sila sa ilang pagkahimo nga artista maigsoon. Sa taliwala sa ilang kasikatan nakalimtan nila maigsoon ang Dios nga mao'y naghatag kanila sa maong mga butang kalampusan kadaugan sa ilang kinabuhi. Wala nila maila ang Dios nga mo'y nagbuhat kanila maigsoon. Tungod sa ilang pagkakwartahan, ilang pagkaadunahan, nakalimtan nila ang Dios maigsoon nga tag-iyas na lang mga butang. Kaysa ila ka nga pangunahuna, wala na sila manginahanglan sa Dios kaya naana kanila ang daghang kwarta. Naana sila yung mga dagko nga mga mansyon. Inila sila maigsoon sa halos tibuok kalibutan. Tungod kay mga artista man lagi sila maigsoon sa Hollywood. Og sila maigsoon wala nagpahimuot si Ginoo. Inay maigsoon sila nagabugal-bugal si Ginoo. Usa sa ilang host nagsulti maigsoon nga wala gyoy isa nga nakamention maigsoon sa Dios nga mo'y naghimo sa universo, naghimo sa kalibutan. Og sila usab nangatawa maigsoon ang naminaw niini. Isip pag-uyon maigsoon nga tinuod nga wala gid sila makahuna-huna sa Dios maigsoon. Ni usa man lamang kanila maigsoon nagunahuna sa pagpasidungog sa Ginoo. Og pagkahuman niadto maigsoon sulod nga adlaw gisunog maigsoon ang mao nga mga dagko nga mga gambalay maigsoon nga diin gipanag-iya sa mao nga mga celebrity o mga artista maigsoon sa Hollywood, mga inila nga mga artista. Ug nga dili kapugngan ang grabe nga kalayo maigsoon nga nagaut-ot sa ilang mga kabtangan. Aduna na gani pipila nga nangamatay tungod sa mao nga sunog. Ug bisan pa karon maigsoon makita nato maigsoon unsa ang labihang kadaot maigsoon nga ilang niaguman sa diha maigsoon nga ilang gibugal-bugalan, gitiaw-tiawan ang Dios maigsoon. Ato pa sa pulong sa Ginoo atong basahon maigsoon sa mga kadyot pamalandungan nato maigsoon. Mato pa dinhi maigsoon nga ang Dios dili mabiay-biay maigsoon. Hallelujah. Sa Galacia Sa Galacia 6, versikulo 7, ayaw kamo panlimbong. Ang Dios dili mabiay-biay. Bisan unsa igapuga sa tao, mausab ka na ang iyang pag-aanihon. Praise God. Hallelujah. Ato pa, ayaw kamo panglimbong. Ang Dios dili mabiay-biay. Ang Dios maigsoon dili matiaw-tiawan, dili kabugol-bugalan maigsoon. Kaya siya ang tag-iya sa tanang mga butang. Siya ang magbubuhat maigsoon. Magbubuhat sa tanan kanato maigsoon. Kita nga tao maigsoon giumol kita sa Dios maigsoon. Siya ang naghatag kanato gininhawa sa atong kinabuhi. Siya ang naghimos tanang mga butang nga diin atong gipahimuslan maigsoon. Walay butang nga aniya sa kalibutan nga dili hinimo sa Dios. Hallelujah. Busa ang ngayan lamang maigsoon nga ato siyang pasidunggan, pasalamatan nato siya maigsoon sa tanang mga butang. Kasi ang tag-iya ni ining tanang mga butang nga atong makita. Labaw na gyud sa atong kinabuhi ug sa atong gininhawa. Iya kini maigsoon. Busa samtang nga buhi pa kita, adunay kita gininhawa. Kanunay kita magpasidungog, magpasalamat sa Dios. Hallelujah. Kay kita gihatagan niya kinabuhi. Gihatagan kita niya og mga butang nga atong gikinahanglan. Mao kini maigsoon ang dako nga sayop sa mga katawhan didto maigsoon sa Hollywood. Sa diha maigsoon nga ilang giani maigsoon ang ilang gihimo nga pagtiaw-tiaw sa Dios, pagbugal-bugal sa Dios, pagpasipala sa Dios.
Jadi ang ilang gikatawan ang Dios may igsoon sa mao nila nga awarding may igsoon. Hallelujah. Praise God. So mo kini may igsoon ang ilang natagamtam. So nasulayan nila may igsoon unsa ang gahom sa Dios. Unsa ang kasuko sa Dios sa mga tao nga magapasipala kaniya may igsoon. Hallelujah. So daghan mga tao may igsoon, mga nila nga mga tao, daghan pa nga mga artista nga sa diha may igsoon nga sila nagabugal-bugal sa Dios. Gipatay sila sa Dios may igsoon diha. Sama kang Herodes may igsoon, sa diha nga wala lamang gani niya ihatag ang himaya sa Dios may igsoon. Siya gipatay sa Dios may igsoon. Diha mismo may igsoon. Akto, no? Hallelujah. Atong basahon may igsoon ang kinabuhi ni Herodes sa diya nga si Herodes may igsoon wala muhatag may igsoon og pasidungog si Ginoo. Siya may igsoon usab namatay diha no. So ingon niya na may igsoon kuyaw ka makalilisang may igsoon kung ang mga tao may igsoon dili mo ila sa Dios. Sa Buhat kapitulo 12 akong pagkabasahon may igsoon ang kamatayon ni Herodes. Buhat kapitulo 12 bersikulo 20 paingon sa 23. Og naitabo nga si Herodes nasilag pag-ayo batok sa mga taga-Tera ug sa mga taga-Sidon. Apan kini sila nangadto kaniya sa tingob ug tapos nila badani si Blasto ang tigtagad sa lawak higdaanan sa hari. Sila nangamuyo nga makigdait sa hari. Sanglit ang gisaligan sa ilang kayutaan alang sa pagkaon mo man ang kayutaan sa hari. So si Herodes Mason siya ang hari nagtong maong panahon na. Og sa adlaw nga gitagal si Herodes misulob sa iyang harianong bisti. Milingkod sa iyang trono og mihatag kanilag usa ka pakigpulong. Og naninggit ang mga tawo nga nag-ingon kana tingog sa usa ka Dios dili sa tawo. Bersikulo 23. Og diha gihampak siya sa usa ka manulunda sa Ginoo tungod kay wala niya ihatag ang pagdalaig ngadto sa Dios ug gikaon siya sa mga ulod ug namatay. Diha maigsoon. Intact maigsoon. Nya anang orasa gyud maigsoon. Sa diha nga wala niya ihatag maigsoon ha. Wala niya pasidunggi ang Ginoo nga siya na maigsoon ang nagdaig sa iyang kaugalingon. Sa diha nga ang mga tawo niingon nga ang iyang tingog dili na tingog sa usa ka tawo kundi tingog na sa Dios. Ni garbo siya maigsoon. Ug mato pa ug diha gihampak siya sa usa ka manulunda sa Ginoo tungod kay wala niya ihatag ang pagdalaig ngadto sa Dios. Ug gikaon siya sa ulod ug namatay. Praise God. So mao kini maigsoon ang gidangatan karon maigsoon didto sa mga katawhan sa dapit sa Los Angeles sa Hollywood maigsoon nga diin ilang natagamtam maigsoon unsa ka makalilisang ang Dios maigsoon. Hallelujah. Ang kapungot, ang kasuko sa Dios. Sa diha maigsoon nga ang Dios maigsoon magahukom. Hallelujah. Sa mga tao maigsoon. Nga diin dili mo ila kaniya maigsoon. Hebrehanon 12 bersikulo 29 kay ang atong Dios mao'y usa ka kalayo nga nagaut-ut. Praise God. Hallelujah. Siya maigsoon usa ka kalayo ug mato pa magaut-ut gayud siya maigsoon. Ug mato pa usab maigsoon dinhi sa Hebrehanon bersikulo 1 ato sa bersikulo 1 Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 7. Ug may tungod sa mga manulunda siya nagaingon ang iyang mga manulunda gihimo niya nga mga hangin ug ang iyang mga sulugoon gihimo niya nga mga dilaab sa kalayo. Praise God.
So ang mga manulunda sa Dios maigsoon mato pa gihimo niya maigsoon nga sama sa hangin ug kini maigsoon nga iyang mga sugoon gihimo usab niya nga dilaab sa kalayo. Mao kana ang nahitabo maigsoon sa Los Angeles diin nga ang hinungdan sa dako nga grabe nga kalayo maigsoon dala sa hangin maigsoon. Hallelujah. Ug walay nasayod maigsoon nga ang katong ilang nakita nga hangin nga nagdala maigsoon sa nagpakusog sa kalayo maigsoon. Kato maigsoon manulunda gikan sa Dios aron sa paghukom maigsoon. Pag silot kanila maigsoon sa ilang gihimo nga pagbugal-bugal, pagpasipala sa Dios maigsoon. Hallelujah. Mato pa ang iyang mga manulunda gihimo niya nga mga hangin ug ang iyang mga sulugon gihimo niya nga mga dilaab sa kalayo. Praise God. So ang mga manulunda sa Dios kato maigsoon. Hallelujah. Ang nahimo nga hangin ug kalayo maigsoon nga nagaut-ud maigsoon sa ila nga lugar maigsoon. Dapit sa Hollywood. Hallelujah. Sa Los Angeles sa Amerika. Praise God. Usa nga kini maigsoon katumanan sa mga pulong sa Dios. Praise God. Usa gikinahanglan nato maigsoon kita karon mamalandong kita maigsoon sa dili gid pagsalikoy maigsoon sa grasya sa Dios, sa kaluoy sa Dios, sa gitanyag sa Dios nga kaluwasan, sa maayong balita. Praise God. Hallelujah. Sa mga pulong sa Dios nga iyang gipaabot kanato, ginamit ang iyang mga ulipon, iyang mga alagad gikan sa mga propeta, sa mga apostoles, sa tanan mga alagad sa Dios, mga magtutudlo o mga pastor o mga magwali, mga ebanghelista maigsoon sa diha nga diin sila ipadala sa Dios. Sila mga sinugo sa Dios sa pagdala sa mga pulong kinahanglan nga kita maigsoon dili magasalikoy. Hallelujah. Sa mga pulong sa Dios, sa iyang grasya, sa iyang kaluoy. Hallelujah. Praise God. Now, ang matag usa maigsoon na panalanginan karon sa mga pulong sa Dios nga atong ginatun-an, ang atong gibasa dinhi sa Hebrehanon 12, versikulo 12, paingon sa 29, naguluhan maigsoon pasidaan sa pagsalikoy sa grasya sa Dios. Now, ang matag usa na panalanginan o dugang na usab nga butang espirituhanon nagadugang sa atong kaalam ug kahibalo ang gikan sa pulong sa Dios ug pinaagi usab sa atong patuon sa mga pulong sa Dios. Ang Dios maghatag kanatong dugang kadasig kalig-on sa atong padayon nga pagpangalagad kaniya samtang makapaabot kita siyang pagbalik. Dalagon ang Dios magpanayon kanatong tanan ug daghang salamat.